Ano man mga ipit matahaning kuanan eh. Masugo na. Anaraw mo niya mong gihulat. Masugo na. Matambok ra gyud kayo no, pang no? Masugo na. Ay, Masugo na. Ato na isip wala na. Sugbar ra dara. Oo. Muni sa mga papanguning trada ni. Out of town gamay ba? Maipit matahan ni ron, ate na ni. Pabog na ito kanon. Plus light gamay. Sugbaw na ni ba? Baw na. Pwede wala inana. Hindi. Ito mga ipit na ni. Right. Wala na, buhi pa, kisi pa oh. Kisi pang kasag oh. Nan, sao man na nimo. Maling upuha mo na kay live mo gino oh. Live nga kisi-kisi ba, presko pa kay ba? Kita ka ba? Ba yung pangita. Kana ada sudan mana? Oh, kisi-kisi pa ba? Aksyon kabalaka. Tumbang yung pangita. Ipit jud pa. Ipit jud tani oh, kasag oh. Maling namiya oh. Kuha mo yan, tamis kinig sa bawpang. Ah, mo ambak. Op, ambak. Iya nga god. Ayan nga daw ba? Ipit jud. Ipit jud tani ba? Buhi pa kayo, kisi-kisi pa. Mao na siya. Mao na siya yung mga pagkaon ni Papang. Bang no? Ipit jud pa. Ipit jud tani bang ba? Na kasag-kasag lang ba? Buhi pa, kisi-kisi. Ano, surbaw. Pa oh. Oh, to pa oh, daghan kayo. Kaging na oh. Ay, alam na kay kan oh. Pisko kayo. O, ito rin mga papang tugkaon. Bombay pang, kay katutoy. Habhab pang, pag-ayo pang.